Manindog ta alang sa scripture reading. Salmo 24, versikulo 1 hanggang 10. Ang gamhanang hari. Iya sa Ginoo ang tibuok kalibutan, ug ang tanan nga naa niini, ang yuta ug ang tanan nga nagpuyo niini. Gipahilunan niya kini ibabaw sa katubigan ug gipasukat ilalom sa kadagatan. Kinsay makatungas sa bungtod sa Ginoo? Kinsay makasulod sa iyang balaang templo? Siya nga maayo binuhatan ug putlig hunahuna. Siya nga wala magsimbag Dios ug dili manumpag bakat. Panalanginan siya sa Ginoo ug ilhon siya nga dili sad-an sa Dios nga iyang manluluwas. Ingon niini ang katawhan nga modangop sa Dios o musingin ba sa Dios ni Jacob. Ablihi ang mga gamhaan. Bugsi ang karaang mga putahan, kay musulod ang gamhanang hari. Kinsa ba kining gamhanang hari? Ang Ginoo nga kusgan o gamhanan. Ang Ginoo nga madaugon sa paggubatan. Ablihi ang mga gamhaan. Bugsi ang karaang mga putahan, kay musulod ang gamhanang hari. Kinsa ba kining gamhanang hari? Ang Ginoo nga labing gamhanan, siya ang madaugong hari. Ang pulong sa Ginoo, magapanalangin ka natin. Praise God. Hallelujah. Amen. Thank you. God bless. Hallelujah. Sige naman din. Kahon. Nowadays, dodong ansli di ay. Nauli di kali.